So another journey sa atong atuan karon nami sa kining Alubihid. Sampalugod. Tanas ko dali. Nami sa Purok City, Sampatulog. Dayon adtuon na mo tong area asa tong biktima naghikog na sad. So mga subo sa kayo no kay minuti edad niya nagkitil siyang kagalingan. Sumulog ni mo makita sa palibot. Yung mga balay nga na mga balay oh. So nara. Dayon imong maagian kasangkutan. Kasangkutan, dahil na yung mga kawayan, ilubi, na so here we go. Asad ni sa laing hugna, mutabok sa big sapaan ni ron. Tabok sa big sapa. Magini, kinabuhi magini sa reporter. Kauban ako ron si Wilmer in action. Oh, sana all. Nagot lang, hindi na ako maklaro. Kagitag maisan. Hello, mais. Sakbutan. So, nada, baklay na sa taan eh. Basta lagi ka nakaadto ta sa area. So, sige, ang kahoy yan. Ari. So, ari. Lima kalat. Ay, sabutan. Ini sa mga ngamang atau sabutan, para kauganan, kasakinan, labay kauganan. Mga mais. Kay nagdako man pud kas bukid sa una. Mga humayan, mo gini atong nadakan. Dayong. Mo ni makita ng mga balay-balay din eh. Mga nipa, sagara nipa. Hipa, minana nga balay oh. Kahoy. Dan kasagara dari mga farmers. Mo siguro ni nga balay oh. Ay na. Tataod atong atuon ang kining area kung asa nitabo nga dunay naghikog ng higala. Pinilamok sa kung so nakaabot na ta sa area kasang mga balay. So pwede din taon ni so muli nga balay muli karon area so mura ni ilahang ko ano taon ni ilahang ano eh area bukid. So, diri karon makita nato sa ka manahaya na sa ka 17 anyos. Subok kay paminawon. Hikog na sad hikog. So, masulti nimo. Ayo lagi paghikog. Ampo dala pinaka importante gyud dol ta sa Ginoo. Amen ay pinaka the best. Amen amen.